Kimayong buntag sa makausa sa tanan nato mga viewers Bradton. May buntag ug pila nga niya karon. May buntag ka natong tanan aniya sa gita sa usa nato katakna nga program The Voice of the Lord. Kadiin na padayon natong ikapaabot, ikapapati ang mensahe sa atong buhi nga Dios, mapadungog ang tingog sa atong Dios, sa atong Ginoo pinaagi sa iyang mga pulong na nakalatid sa balaang kasulatan, ginamit ang iyang mga propeta o mga apostoles nga diindinig detalyado nga gipadayag ang iyang hingpit nga kabubuton alang kanato sa unsa nga paagi ang kita magkinabuhi nga makapahimuot kaniya nga haom og tukma sa iyahang kabubuton niini nga kinabuhi. Kaya mga kaigsuonan, mga minahal namong mga viewers, listeners sa tuang programa, sa makausa mayong buntag ka natong tanan ug sa dili pa nato iga padayon sa unahan ato unang timbayaon no ang tanan nga mga kaigsuonan nga padayon nga nagapaluyo sa mga pag-ampo alang nini nga programa nga kini mapadayon ug sa tanan nga mga followers nato ug mga listeners no nga padayon sunod no sa ato ang mga programa ug padayon nga nag-share sa ato mga videos sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga mahal sa kinabuhi ngadto sa ilahang mga FB friends. Salamat no sa inyohang mapadayonon nga pag hatag og panahon aron sa pag pamati no, aron sa pagtan-aw no, sa mga videos nga ato ang ginairi no sa social media. Sa dili pa kitang padayon sa unahan mga kaigsuonan atong mga followers, ang mga listeners ato na kining pag-aaplihan sa usa ka pag-ampo. Opening prayer Bradton. Amahan nga langit na nini nga adlaw, padayon kami magasulti sa imong Yes, pulong Lord. nga mo imong gipaybulo kanamo dinhi sa kalibutan. Inabuhi ininamo nga walay katapusan pinagi sa gahom sa ngalan ni Jesus. Yes. Among gipangayo Ginoong Dios ang imong pagpanalangin sa among mga kinabuhi mosulti sa imong pulong. Bisan ang imong alagad magabahin-bahin sa habog ug halawom, alapad hataas nga panabot sa imong pulong. Ang imong Dios nung panabot palaan nga espiritu kini ang maghari sa kasing-kasing ug sa espiritu sa imong alagad, aron dili makulangan ang imong nasulat nga pulong kanamo nga magapamati niini. Tinudanay among makasing-kasing magabarog sa imong itatan-aw Ginoong Dios. Yes. Nga imong madawat ug pagkahimutan. Mga usab kami tungod kay imong pulong magausab man sa among kasing-kasing. Among gihalad kanimo nga among mga kinabuhi. Ang tanang mga viewers ng mga katawhan nga imong hinigugma nining katapusang mga adlaw, panalanginan mo ang ilang makasing-kasing ug hunahuna. Yes. Ang kalipay nga Dios nun pinagi sa buhat sa balaan nga espiritu kini mo magadangat sa matag usa. Ang espiritanong kalinaw magadangat sa matag usa. Among gituan Ginoong Dios kining imong nasulat nga pulong nga madunggan sa tanang mga viewers nga hinigugma mong mga katawhan. Yes. Tanang problemado nga mga katawhan, ubiya ang tanang mga problema sa ilang mga kinabuhi. Ang Amen. panahulipan kini sa imong nasulat nga pulong nagdala og tinuod namong kalinaw ug kalipay. Yes. Dinha sa magtatanaw aron kami makaalagad kanimo sa hingpit nga paagi. Dalaygon ka o Dios sa imong pauban kanamo karon pagsulti namo sa imong pulong sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. So sa makausa maayong buntag na natong tanan atong mga mahal nga viewers, magkalipay namo nga ang deklara og panalangin nga kaninyo og hinaot no matawag ta nga mong gi dauman no nga naa ka mo karon sa maayong panglawas, maayong panghunahuna, maayong pagbati, maayong kondisyon both physical and spiritual og anaaman sa problema kung pipila so ang Dios magahatag kaninyo kalig-on o magahatag og malinaon nga hunahuna o magahatod daw ngadto sa usa ka malaumon nung kinabuhi kadiin ang mga saad sa Ginoo matinud-anon siya nga mutuman niini nung magtagad o mutubag siya sa ato ang mga pag-ampo. So nitong miagi nung higayon Bradton ato ang gisgutan ang mga importante na mensahe mahitungod sa bautismo sa tubig. Amen, Pastor. Anong kinahanglan gayud kini nga
patawag tanganong kinahanglan ta nga mo pailaw mo pasakop no niini nga auhag sa Ginoo, kini nga sugo sa Ginoo no sanglit makaing man tayo Bradton nga kanang ilaw man kita sa grasya sa Ginoo, pinipining grasya sa Ginoo sa gihapon atong masabtan ug atong maisip nga kini usa ka sugo sa Ginoo. Amen. No tungod kay sumala sa Tito 2:11 Bradton, gaingon dito nga kay ang grasya sa Ginoo miabot sa tanang tao ug kini nagatudlo. No, so ang grasya sa Dios nagatudlo sa mga tao, sa tanang tao sa pagkinabuhi nga Dios nun, sa pagkinabuhi nga matarong. Amen. O sa pagbiya sa tanang mga dili maayo nga kinabuhi. No? So, mao kanay mga pag-auhag sa grasya sa Dios. Kaya bisan tuod ginapalapad, ginapalawom sa Ginoo ang matawag ta nga ang iyahang mensahe na mahitungod sa iyahang pabor nga iyang gihatag sa tanang katawhan. So kay ang tanang katawhan ug way tao sa ti kalibutan nga wala hatagi og pabor sa Ginoo ang tanan. Tungod kay ang tanan iyang gihigugma kaya iyahang gipaboran. Amen. No, iyahang gihatagag pabor, iyahang gipadayag ang iyang grasya apan kini mamahimong mo epekto kini nga grasya sa diha nga ang tao mutuo niini. No, ni ana nga higayon mamahimong ang maong pabor sa Ginoo magapamuhat ug magapanglihok sa mga tao nga mibutang sa ilahang pagtuo sa maong impormasyon, sa maong pabor, sa maong pulong sa Dios nga iyahang ipadayag nganhi kanato. So niadtong miagi Bradton ato ang gisgutan ang 14 no ka mga 14 ka mga mahinganong importante nga mensahe may tungod sa bautismo sa tubig. Una niini is it is a public declaration of our faith through obedience, recognizing the lordship of the Lord Jesus Christ. No, so sa atong pinulungang kaugalingong pinulungan usa kini ka deklarasyon no pagpadayag, pagpahayag, pagsulti diha sa publiko no diha sa kadaghanan sa ato ang pagtuo no pinaagi sa ato ang pagtuman, pagbuhat no pag-ila no sa pagkaginoo sa atong Ginoong Hesus. No atong gipahibalo-bali, atong gisulti, gipadayag ug atong ang atong pag-ila no sa atong Ginoong Hesus nga atong Ginoo no atong hari kaya atong gibuhat ang unsa man nga iyahang gipakita nganhi kanato. Tungod kay ang bautismo siya mismo nagpakita og ehemplo panag-ingnan nga atong sundon. Siya mismo nagpabautismo mga kaigsuonan. No so ato ning gisunod atong gideklara kini publicly. No so it is a public declaration of our faith through obedience, recognizing the lordship of the Lord Jesus Christ. Ikaduha, it is a visual representation of our commitment to following the Lord Jesus. Now mo ni ang makita no visual, it is a visual representation no ato ang gipadayag no sa mga mata sa mga tao. No ang ato ang commitment no ang ato ang atong matawag ta nga pagtuo no sa pagsunod no ngadto sa pagsunod sa atong Ginoong Hesus nga nagaproklama no sa atong pagtuo diha sa publiko nga nagasimbolo sa atong hingpit nga pagsalig no our total symbolizes our total trust in and total reliance on the Lord no atong hingpit nga pagdepende sa iyaha no anong atong hingpit nga pagsalig no ngadto kaniya no sa atong Ginoo as well as a commitment to live obediently to Him and for Him. No mo ni atong gipakita nung atong commitment no nga kita ang atong pagtuo nga kita andam no nga magkinabuhi nga masinugtanon masunuron no masunuron ngadto kaniya ug alang kaniya no unto Him and for Him. Og ikatulo no atong giisgutan usad na sa Matthew 3:16 opening of divine access to the heavenly realms no kita makasiguro no tay assurance bali na doon na tay access no ngadto sa langit langit nung mga butang o sa langit sa trono mismo sa atong amahan no nga sa diha nga gibautismuhan ang atong Ginoo paghawas niya naabli ang langit no naabli ang langit na dungog ang tingog sa amahan nga gaingon kini ang pinalangga kong anak dunay salampati na
mitugdong ngadto kaniya nga nagasimbolo sa balaan nga espiritu o pagsilyo sa balaan nga espiritu. So daghang mga butang mensahe nga nahitabo o nagpaluyo no diha sa bautismo. Unang-una, kita makasiguro nga doon na tayo divine access nung ngadto sa amahan, ngadto sa langit. Then ikaupat is makasiguro ta nga silyado na ta sa balaan nga espiritu nung kang Biblia gahisgot og sealing of the Holy Spirit no sa Episo 1:13-14 ug Episo 4:30 no Ephesians 4:30, Ephesians chapter 1 verse 13-14 nagahisgot og pagsilyo no sealing of the Holy Spirit. Then ikalima is confirmation of sonship. No, makasiguro ta nga kumpirmado ang atong pagkaanak tungod kay ang kumpirmasyon no nahitabo didto sa pagbautismo sa atong Ginoong Hesus. No, nga diin gi-announce sa manulunda ni Angel Gabriel nung ngadto kang Mary nga iyang gisabak Lucas 1:21 nga gi-declare no gi-pronounce ni Angel Gabriel nga ang gisabak ni Mary is anak sa Dios. Amen. Ug dinhi gikumpirmahan sa pagbautismo na sa atong Ginoo. No nahitabo ang confirmation of sonship nga anak yun sa Dios si Ginoong Hesus nga gisabak ni Maria didto sa pagbautismo kaniya. No miingon ang amahan, kini ang pinalangga kong anak, kaniya ako nalipay. No so kita mismo nga mi pailawom, mituman sa bautismo sa tubig, kita makasiguro alang sa ato ang kasiguruan no nga atong mahawiran makuptan ang assurance nga kita kumpirmado nga anak sa Dios ug ang Dios nalipay sa atong gihimo. Amen. Nga pagtikang pagsugod ug pagsunod ngadto kaniya physically. Okay, ug matod ba dinhi confirmation of sonship or our sonship will be confirmed no atong pagkaanak makumpirmahan no ni anang higayuna. Okay, nahimutang mga anak pinaagi sa atong pagtuo pagdawat sa atong Ginoong Hesus through confession no didto sa matawag ta nga Romans 10 verse 9 o John chapter 1 verse 12 na kanila nga mituog midawat kang Ginoong Hesus gihatagan sila katungod nga mamahimong anak sa Dios. Anak sa Romans 10:9 kaingon dito nga if we confess with our mouth that the Lord Jesus is our Lord, we will be saved. No, so diha no ato makita ang true confession. Pero dinhi alang sa atong kasiguruan nga wala lang nato gisugid, wala lang nato gisulti kundi atong gibuhat publicly no ang unsa man nga gibuhat sad sa Ginoo na mamahimong panag-ingnan nganhi kanato. So confirmation of sonship or our sonship will be confirmed. Then ikaunom nga mensahe Berton nga itong isgutan is it pleases to the Father. Amen. So malipay yun ang amahan. Siyempre, mituman ta, may buhata sa unsa man nga nakalatid ng daan nga makapahimuot kaniya. So kaya ang iyang kabubuton, kumbaga ang mga butang nga talipay niya nga himuon nato ingon nga iyang mga binuhat kini nakalatid ng daan nga sa diha nga atong sundon kini ang amahan magakalipay nganhi kanato nga mibuhat niini. Dili kapito is assurance of salvation. Okay. Now nga kita mismo makabaton og lig-on na kasiguruan. Nga wala lang nato gisulti, wala lang nato gituhuan pinaagi sa atong hunahuna no atong giangkon through confession no kundili atong gibuhat. Kaya kita mismo ang makabaton sa lig-on na kasiguruan nga kita luwas na yun. Nagawas nga atong gituhuan ug atong gisulti, atong gibuhat. Kaya gaingon sa Mark 16:15 sa atong mahinumduman nga sila nga mituo, those who believe and is baptized will be saved. O sila nga mituo ug nagpabautismo. So dili ingon nga ang bautismo mo ay additional siya nga makakumpleto sa kaluwasan, kundi ang bautismo kinahanglang mahitabo siya agig pagpamatuod og bunga kapadayganan nga ang usa ka tawo mituo, pakita mituo. Amen. Kaya mosunod gud siya kung ang Dios magahatag pa natog kanang panahon kahigayunan no nga ato ang maipakita physical ang atong pagtuo. No? So inana na siya no ang mituo, ang mutuo og pagbautismo maluwas. So assurance of salvation, kita mismo makabaton og lig-on nga kasiguruan
nga kita luwas. Okay. Ug matag pa din mga kaigsuonan sa ikawalo, assurance of forgiveness. Now, atong isgutan gani atong agi no sa Acts 2:38, assurance of forgiveness. Nga kita mismo makasiguro, makabaton og assurance nga we are forgiven. No? Dili lang kay atong gituhuan ang pulong sa Dios, kundi atong gibuhat ang unsa man ang mga kapadayganan, unsa man ang nahimong resulta o bunga sa pagtuo sa tao, no, sa iyang pagpanik sa Ginoo. Di ba gaingon ang buhat nga kanang ug magbuhat sila og sa mga buhat nga nagpaila nga sila mibalik sa Dios. No, so ang bautismo usa sa kapadayganan, pagpaila nga kita mibalik ngadto sa Dios. So kita mismo makabaton og assurance that we are forgiven. Assurance of forgiveness. Ikasiyam nga significance, assurance of the Holy Spirit's enabling power. No, atong masiguro no ang gahom sa balaang espiritu nga mohatag natong kusog, no, enabling power. Okay, no, nga atong madawat, masiguro nato nga atong madawat gikan sa balaan nga espiritu tungod kay mao kini ang iyahang gibuhat o gihimo, mao kini ang gipasalig sa pulong sa Ginoo nga atong madawat no ang gasa sa balaan nga espiritu. So siyempre ang iyahang kahibulungan nga pagpamuhat no ang talagsaong gahom kusog no nga atong mabati no atong madawat no gikan kaniya sa diha nga atong pagahimuon tungod kini maong pasalig sa Puhat 2:38 no ikaduhang linya o tudling sa maong pasahi sa balaang kasulatan. Then napulo no nga significance of water baptism is assurance of spiritual cleansing. No naghisgot dito nga unsa may imong gipaabot matud pa ni Ananias no ngadto kang Pablo, unsa may imong gipaabot tindog na og pabautismo aron mahugasan ka sa imong mga sala. So naghisgot siya spiritual cleansing, dili siya physical no kundi nagapadayag siya usa ka espirituhanong paghinlo. Do kini nahitabo na sulod sa iyang kinabuhi, sa iyang pagtuog, pagdawat, pag-ilas atong Ginoong Hesus. Apan agig kapadayganan sa aron mapadayag ang maong mensahe nga dunay espirituhanong paghinlo ug siya makabaton og kasiguruan. Kita makabaton og kasiguruan nga dunay espirituhanong gayud nga paghinlo, kahinluan nga nahitabo sulod sa atong mga kinabuhi nan kini atong gihimo mga kaigsuonan ug kita makabaton og assurance of spiritual cleansing. Now, so water baptism is often associated with cleansing, symbolizing the washing away of sins through Christ's sacrifice. Now, inaana mga kaigsuonan, kinahanglan nga atong himuon agi kapadayganan pagpaila nga kita misunod sa Ginoo, kita mituo sa Ginoo, no atong gipakita igsuon no sa kadaghanan publicly no atong gihimo. Okay, ug walay rason nga dili nato himuon. Gihimo man gani sa Ginoo. No kinsa pa kita nga dili mo himo niini. Then ika-11 no nga important message no sa water baptism sa Romans 6:3 dunay duha no ka mga mensahe no nga gipadayag dinhi sa maong pasahi sa balaang kasulatan. Dunay tulo no ka mga mensahe. Una sa maong nga ikapulo siya matud pa dinhi ika-11 assurance of reuniting with the Lord Jesus. So nga matud pa dito nga wala baka mamasayon nga kanato nga gibutismuhan nahiusa kaniya, kanato nga nabutismuhan nahiusa kaniya. So kita makasiguro no that we are united with Christ, with Him. No tungod kay atong gihimo, atong gibuhat, ato ang gi-perform igsoon. Atong gibuhat ang unsa man nga iyahang gipadayag sa iyahang mga pulong. No? So, kita alang na sa ato ang kasiguruan. Makabatong tag dugang kalig-on, no? Assurance, kusog igsoon sa pagtuo nga kita matud pa dinhi nahiusa kang Kristo. Kanato nga nabautismuhan. Okay. Matud pa dinhi. Then ika-14 is
Duk si Amen, no? Makasiguro tayo igsoon, no? Death and burial of the old self. No atong karaan ug makasasala na kinabuhi, makasiguro ta nga malubong gayud siya. No? Sa hingpit, no mamahimong dili na mo makahimo og dautan o makadaot no nga impluwensya ang atong karaan kinabuhi kaniadto. No kanato no nga mipailaw sa maong proseso, no dunay assurance nga kita nahiusa sa atong Ginoong Hesus, dunay tay assurance nga atong karaan ug makasasala na kinabuhi malubong, no pinaagi sa gahom sa mensahe sa bautismo sa tubig na gibutang sa atong Ginoo. So there is always a divine power no sa tanan nga mga sugo sa Ginoo, sa tanan nga mga pulong sa Ginoo. Okay, ika-13 Romans 6 sa gihapon, chapter 6 verse 4, resurrection into the new life. Na makasiguro ta nga mabanhaw ta diya sa bag-ong kinabuhi. No, assurance of resurrection into the new life. Now, while emerging from the water, represents resurrection to a new life in Him. No, sa diha nga kita igatuslog og sa asong paghawas gikan sa tubig, nagasimbolo kini sa pagkabanhaw diha sa bag-ong kinabuhi. No, sa atong gidemonstrate bali no ang mga mensahe nga nagpaluyo ni ining bautismo. Then katapusan sa 1 Corinthians 15:1-4 nga tunisgutan ni atong miagi, a visual representation of the gospel. No, water baptism visually portrays no nagapakita siya, no nagapahayag siya the core message of Christian faith, no ang pinakasentro, no pinakauyukan no nga mensahe sa Kristohanong pagtuo, sa atong pagtuo ngadto kang Kristo. So nagaportray siya, no nagahatag siya ug nagapakita siya og mensahe, no ang uyukang mensahe, pinakasentro nga mensahe no sa iyahang sa ato ang Kristohanon no nga pagtuo ngadto sa atong Ginoo, no sa atong pagsunod na mao ang iyang kamatayon, ang iyang paglubong, ang iyang pagkabanhaw. No, that's the core message of the gospel, no the death of Jesus Christ and His burial and His resurrection. No, so mao na ang mga mensahe nga importante nga nagpaluyo sa bautismo na atong na take up ni atong miagi no nga higayon mga kaigsuonan og atong isgutan kung asa kinahanglan ang tao i-bautismohan. So dito sa dagat biblical siya, sa suba biblical siya, ug ngadto sa mga dapit din daghan ang tubig, dunay flowing siya, moving siya, no ang tubig. So pwede kayo no dito nga mga dapit. So mo mga biblical, no? So di na lang ta mohimo sa mga butang nga wala sa Biblia, no nga atong himuon kadtong mga butang nga kumpirmado nga naa sa balaang kasulatan. No, parang doon na tay lig-on nga kasiguruan, no nga atong gihimo biblical siya. No, ang Ginoo mismo nagasulti niini, no kini nahitabo ni anang mga lugara, ni anang mga dapita. No, so mas doon na tay assurance no nga ang Ginoo nalipay nato no tungod kay atong gihimo ang mga butang nga uyon sa iyang kabubuton. Dinato sa nasigutan igsoon kung kanusa ang tao pag ibautismohan. So kita nakasabot nga anytime, no? Kung ang tao mo desisyon, konbiktado siya tungod kay ang Biblia nagasulti nga ang tanang nabautismohan ni adto gayong higayuna nga sila nakadungog sa mensahe. Di ta kabasa sa Biblia mga kaigsuonan nga doon na pa'y paugmaan, doon na pa'y sunod simana, doon na pa'y sunod tuig o sunod bulan, wala. Now, ni atong higayuna nga nakadungog sila sa mensahe sa kaluwasan, mensahe sa kagawasan igsoon, diha sila mihimog desisyon, ilahang gigrab ang kahigayunan, oportunidad, tungod kay wala sila, kung nakasabot sila nga dili hawak nila ang ilang kinabuhi bisan pa man ang panahon.
kaya gihimo nila ang ilahang kinasing-kasing nga desisyon nga magpasakop, magpailawom sa proseso sa bautismo sa tubig ni adtong higayon na gayod. So immediately, no, right after nadawat nato ang mensahe, kinahanglan mo himo ta og desisyon sa pagtuman o pagsugot ni ini. Okay. So ito nasayran mga kaigsuonan nga ang atong Ginoong Hesus mismo nagpabautismo siya. Ug human siyang bautismo sumala sa Lucas 4:1 atong basahon. Palihog berton sa Luke chapter 4 verse. At din ito sugdan mig ang laing topic na usad. No, ikatulong topic nato sa subject nga repentance. Luke chapter 4 verse 1. Og si Jesus napuno sa balaan nga espiritu, mipauli gikan sa Jordan, og siya gimanduan sa espiritu miadto sa awaaw sulod sa upat kapatan kaadlaw ug kapatan kagabi, ug gitintal siya sa yawa, ug siya wala mukaon sulod sa maong mga adlaw. Ug pagkatapos niini, siya mibatig kagutom, ug ang yawa misulti kaniya, kumaon ka. Okay. Now, so dinhi, matod pa sa balaang kasulatan, ang atong Ginoong Hesus nga puno sa Espiritu, mibalik. Mibalik siya gikan sa suba sa Jordan. Dito nahitabo ang bautismo ng mga kaigsuonan. Now returned from the Jordan River, and he was led by the Spirit in the wilderness. So gikan dito na unang iyang gihikay ang bautismo, unang lakang, unang tikang sa pagsunod sa Ginoo. Dito misunod dayon ang pagtintal. No, ang balaan ng Espiritu mismo ang mibutang kaniya, midala kaniya ngadto sa kamingawan sa wilderness aron na-experience niya, no, ang naglain-lain paagi sa pagtintal sa yawa. Amen. So doon ay temptation, doon ay tentasyon. Amen. Nga malauman, igsoon, mapaabot nato sa diha nga mo sunod ta Amen, sa Pastor. atong Ginoo, sa diha nga mo sugod ta pagsunod sa Ginoo braton, di ba? Amen. So tungod ni ini nga hinungdan, kinahanglan atong mahibaluan, masabtan, masayran igsuon ang gilapdon, giladmon, gihabugon may tungod sa pulo nga tentasyon. So ato ang padak-on do kini nga topic nga tentasyon. Parang mamahimot ang epektibo sa paglikay ni ini, no, sa pagbatok kung unsa atong himuon aron mamahimong malayo kita, aron makabatok kita sa unsa man nga mga tentasyon nga atong hipanag no ni ini nga kinabuhi, ingon nga sumusunod sa atong Ginoo, ingon nga mga magtutuo sa atong Ginoo. So musulod ta mga kaigsuonan sa ikatulong nga topic nato sa subject nga repentance. Ikatulong nga topic ang temptation. No, atong hibaluan, unang topic nato is born again, then ikaduha is water baptism, then niini ta musunod ta sa topic 3, temptation. Atong basahon ang Santiago 1 ng atong teksto karon mga kaigsuonan sa topic nato nga tentasyon. Santiago 1 versikulo 12 paingon sa 15. Bulahan ang tao nga muantos sa mga pagsulay, kay human siya makaantos sa pagsulay, iyang madawat ang ganti sa kinabuhi nga gisaad sa Dios kanila nga nahigugma kaniya. 13. Ayaw pag-ingon ni bisan kinsa sa diha nga pagatintalon ka, ako gitintal sa Dios, kay ang Dios dili gayod makahimo sa pagtintal ni bisan kinsa sa dautan, o walay bisan kinsa nga iyang pagatintalon. 14. Apan ang tao matintal lamang, ang matag usa ka tao matintal gayod siya kung madaldal siya, mahaylo siya sa iyang kaugalingong pangibog. 15. Ug ang mga pangibog sa diya mga makapanamkon kini magapahimugso kinig sala, ug ang sala
ini kagulang ni ini manganak gayod og kamatayon. Okay. So klaro kayo mga kaigsunan at mga mahal mga viewers. Nagahisgot mahitungod tentasyon. No, sa bersikulo 12, duha ka butang ang gisgutan. Pagsulay og tentasyon. No, testing and temptation. So dinhi gipadako mga kaigsunan ug gipasabot unsa ang tentasyon. So sa dictionary, kining hatagang kahulugan, the desire to do something, especially something wrong or evil and unwise. Mo ni ang kahulugan nga gihatag no sa dictionary. Mo ni ang tinguha sa pagbuhat sa usa ka butang nga dili maayo, no, dautan. Pagbuhat sa usa ka butang nga wala magsumikad sa kaalam. No, kani matawag ta nga unwise nga trabaho, no, walay kaalam nga nag-uban ni ini. Biblically ato makita dinhi, it is an inner and outer enticement of sin. Pagtintal, pagdaldal, paghaylo, pagdani. Okay, unsa pay lain? Pagganoy ngadto sa pagbuhat og dili maayo. Pagganoy, paghaylo ngadto sa pagsulti og dili maayo. No, pag-react na dili maayo. So, biblically, it is an inner and outer enticement of sin. An invitation to disobey God's will. No, usa ka pagdapit sa pagsupak sa kabubuton sa Dios. Sumuna ang tentasyon mga kaigsuunan. Pagdapit, no, invitation. An invitation to disobey God's will or divine standards and divine standards. No nga, kanang danihunta, daldalunta, dapitunta sa pagbuhat, sukwahi sa pulong sa Ginoo. That is temptation. Okay. And challenge to one's faith. No nga, muhatod nga to sa pag-challenge, paghagit sa atong pagtuo. No nga, muhimo to sa mga butang nga sukwahi sa atong pagtuo. So din hinaka na nahimong nahilambigit ng atong pagtuo. Na nga kumubuhat mata sa mga butang nga sukwahi sa atong gituhuan o sa atong pagtuo. So this is a temptation. It arises from internal evil desires. So nanahimong mi barog kini, no, na nahitabo kini, mi arise siya matud pa dinhi gikan sa internal, no, gikan sa kinusuluran, no, nga internal evil desires, no, dautan nga tinguha nga naggikan sa atong mga kasing-kasing mga kigsuan, so sulod sa atong kinabuhi. External use of the world, no, ang pangibog diha sa kalibutan. External, no, nasa gawas, no, nga atong makita. So both external and internal, no, gawas ug sulod, no, nga matawag tangaan tentasyon nagapaghitabo. Matod pa din no, it arises from internal evil desires. So dautan nga mga tinguha, external lures, no, daldal, pagtintal sa kalibutan, and spiritual opposition from the devil. From the devil, but is not itself a sin. So dili pa ni siya sala. No, pagtaltal, pagdaldal, pagdani, paghaylo, palang ni siya pagtintal. No, kana dili pa na siya sala. No, ang tentasyon. Okay. Acting on temptation is what constitutes sin. Sa diha lang na ikaw mo yield, no, mo buhat sa unsa man nga auhag, unsa man nga pagdapit, unsa man nga pagdaldal, paghaylo, pagganoy, musunod ta, mubuhat ta, diha ta makasala mga kaigsuunan, mga mahal nato nga viewers. So kay temptation from the Greek word pierasmos can refer to both temptation and testing or trial. No, sige, combine din no, ang tentasyon o pagsulay. Sumala sa itong gibasa kaganina, no, sa verse 12, chapter 1, James. Okay, showing that temptation can also be a divine test. Okay. So ito makita din nga, ang tentasyon, posible po siya mamahimo siyang divine Diyos nun nga pagsuta, pag-usisa, pag-imbestigar sa atong kaugalingon. Sama ka Ginoong Jesus. Ang balaan ng Espiritu mismo ang midala kaniya didto sa kamingawan. Aron itugyan ngadto sa yawa nga mapailawom diha sa tentasyon. Nga moatubang sa tentasyon
mga pagtintal sa yawa. So it is a divine, no, a divine testing. Okay, matud pa dinhi, no, can also be a divine test of faithfulness in obedience. No, masulayan ngan hinato, no, diha masulayan ang atong obedience, no, ang ato ang faithfulness, kung kita matinuoron ba gyud nga mosunod sa atong Ginoo, nga tinuod ba, genuine ba gyud ang atong pagsalig, ang atong pagtuo ngadto kaniya. No? So mo nagsun ganadto mo sabda, no, ang tentasyon, no, enticement, something used to attract or tempt someone, no, kanang hayluon ta o daldalon ta mga kigsuunan. Okay, entice, maingganyo, kanang maingganyo ta o kanang madalata, no. This word means to be enticed, and the relate noun for enticement is inganyo. Kanang madasig ta sa pagbuhat, maingganyo ta, no. Madaldal ta, no, sa paghimo. Lure, ang Bisaya is pagdani, seduction, paghaylo, pangahaylo, urge, auhag, so something na pag-auhag-auhagon ta sa pagbuhat, sukwahi sa kabubuton sa Ginoo. Desire, tinguha. Impulse, pagdasig, dasigon ta, no, hatagan tag tinguha, no, nga mubuhat sa mga butang nga sukwahi sa Ginoo. Okay, letter B. Who is the Christian tempter? Kinsa man gyud ang kanang pinakaulo, amahan, no, sa kanang maninintal. So sa Mateo 4, ato nabasa kanina nga ang yawa mismo, no, he is the primary Bible verse that identifies Satan as a tempter, no, ang Luke, no, chapter 4 verse 1 to 3. Now, this verse is the primary Bible verse that identifies Satan as the tempter. So dinhi gi-identify, gitumbok na si Satanas gayud ang maninintal. Okay. Then letter C, nature of temptation. No, ang iyang mga kinaiyahan, no, sa tentasyon. No, natures of temptation. Genesis 3, chapter 3 and Luke 4, temptation often offers what seems appealing but is ultimately a lie or a trap that lead to sin and separation from God. It's appealing. Appealing in the sense of attractiveness. No, kanang hayluon ka, no, ipakita ang butang nga kanang mamahimong mahatod ka sa tinguha, no, maumol ang tinguha sama sa hitabo sa Genesis, no, kang Eva nga gipakita sa yawa ang maong bunga ug diha na umol, no, ang iyang tinguha nga adunay gana nga nahitabo, no, nahimong na daldal siya, napintal siya sa iyang nakita, no, nga na-attract siya sa bunga nga miumol og tinguha nga lami kaunon nga arang makahatag og kaalam sa iya. Ug tungod niini siya mikuha sa bunga og mikaon, no. So temptation often offers, no, nagahanyag siya nga what seems appealing, no, something appealing, it seems na kanang makapadanigod nato, no, makapadanigod nato, makapaauhag yun nato, makapainganyo nato, no, sa paghimo, pagbuhat, pagkaon unsa pa man atong himuon nga sukwahi sa kabubuton sa Ginoo, no, kanang madanita, no, kanang maibog ta, no, pagka maibog, pagka makaibog, okay, pagka madanihon, no. So mo igsoon ang matawag ta nga appealing. Okay, ang word nga appealing, this word describes something of or someone that is attractive, no, kanang ma-attract ta, no, maingganyo ta, okay, no, maibog ta, no, madanita, okay, charming, pleasing to the eyes, something nga nindot sa atong mga mata, no, nindot sa mga mata, or captivating, no, makabibihag. That's temptation. Tentasyon, mga kaigsuonan. Lamang anak pulong sa Ginoo. Salamat sa pulong sa Ginoo nga mopasabot nato, no, aron atong ma-identify kung kini tentasyon ba o dili ba. Letter D, how temptation works. No, sa unsang paagi nga magalihok, no, magalihok ang tentasyon. Okay, number 1,
how temptation works, external and internal factors. No mo ni ang mga factors niya, no, externally and internally. Okay. Mato ba din while Satan is the primary source of external temptation, no, siya ang pinaka naguna no nga tinubdan no sa tentasyon diha sa gawas, no, anang siya ay nagpaluyo, siya ay maniubra, no, siya ang nagpaluyo sa tanang mga paghaylo, mga pagdaldal, mga pagdani diha sa gawas, sa mga buta na makita literally, physically, mga kaigsuunan. Matod pa din while Satan is the primary source of external temptation, internal desires also play a significant role. No, diha sa tong sulod, ingon nga yutan-on na sa yutan-on nga lawas. No, normal sa yutan-on nga lawas nga mubati kinig mga madunuton nga mga butang. Kaya sometimes kini nagapahitabo sa gawas nga di na sabtan nga ang yawa diha, no, mga magahimo og mga pagtintal, pagdaldal, paghaylo, pagdani, mga kigsoon nga hikanato. Doon na sa dako kigsoon nga matawag ta nga role, no, nga gidala ang atong kaugalingon. Ang sulod nato mga kaigsuunan. Now, so gaingon din nga internal desires also play significant role. Internal desire, ang atong tinguha sulod sa atong mga kinabuhi. So atong mga tinguha sulod, no, dako kayo og apil usad diha sa tentasyon. Kaya magbantay tay igsoon. Ikaduha, human weakness, ang atong tawhanon nga kaluyahon. Notes that people can be led astray by their own weakness. So kita mismo nasayod, awirta. No nga kita mismo madala, no, madala astray, may salaag ta sa atong kaugalingon nga mga kaluyahon. No, nga atong mga kaluyahon. Nga weak ta ani nga bahin adto kanang huyang ta, dili ta strong. Ana. So kini nga mga weaknesses nato, mga weakness nato sa nakanilaing bahin sa atong lawas, igsoon kini mupasalaag pud nato, no, nga lead mugiya to pahisalaag, no, ang atong kaugalingon nga mga kaluyahon, our sinfulness and desires for pleasure, no, atong mga tinguha sa mga pahandi, no, mga tawhanon kalibutanon nato, mga pangandoy, tinguha, mga kigsuunan, ana. Then kabalutan ang atong yutan-on nga lawas subject to decay, no, subject to sinful na nature, no, human tanatagak diha sa sala. Kaya importante kaayo nga mapalig-on ta, no, diha sa pulong sa Dios. Kaya minungdanon kaayo nga mamati gyud ta sa mga pagtulunan sa Ginoo. Ingon nga mao ang tingog sa atong Dios, aton kita mamahimong makabatok, makadumili sa unsa man unya nga mga pag-awhag, mga pagdani o pagtintal nga buhaton sa yawa diha sa gawas, ug bisan pa sa mga auhag sa atong kaugalingon mismo nga matawag ta nga fallen state, no, ang ato ang yutan-on nga lawas igsoon. Okay, so letter E, how Satan attacks. Na sa unsang paagi ang yawa mo atake nung nganhi kana. Ngatod ba dinhi sa letter E, how Satan attacks. Satan through his influence, no, pinaagi siyang influensya. Lapad kaayo ang impluwensya sa yawa dinhi sa kalibutan. Gani kita mismo nasayod ang pulong sa Ginoo nagasulti, no, sa 1 John, sa unang Juan, no, nga basahon. Nagaingon dito nga ang kalibutan ilawom sa gahom sa yawa. The entire planet Earth, no, the entire world, no, ilawom sa gahom sa yawa. No, sinana iyang influence, sinana kalapat, tibuok kalibutan ang iyang influence. So Satan, through his influence, uses the threefold attack plan to find victims. So doon sa tulok ka mga matawag ta nga threefold, tulok ka mga butang, no, na plano nga muatake siya. Yeah, uses threefold, no, tulok ka pilo, no, nga pag-atake aron sa pag-biktima sa mga tao, no, to attack, plan to find victims, no. Ito makita ni dinhi sa unang Juan 2:15, no, itong basahon, no, doon ay tulo ka mga butang dinhi.
nga mao ni ang threefold attack sa yawa. Tulo ka mga bahig sa atong kinabuhi mga kaigsunan nga atong gwardiyahan, atong bantayan. Nga dili kini mamahimong maatake sa yawa. 1 John chapter 2 verse 15 to 17. Ano yung kubatan? Ayaw ninyo higugma ang kalibutan. Ni ang mga butang nga anaa sa kalibutan, kung may mahigugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan nga Dios wala diha kaniya. Kay ang tanan nga naa sa kalibutan, ang pangibog sa unod, ug ang mga pangibog sa mga mata, ang mga ipagkasigarbo sa kinabuhi sa tao, dili iya samahan, kung dili iya sa kalibutan. Ug ang kalibutan mahanaw, ug ang mga pangibog niini, apan siya nga magatuman sa kabubuton sa Dios, magpabilin hantod sa kanturan. Amen. Nasunod yung gipadayag ang tulo ka mga butang igsoon. Ang kinahanglan mamahimong atong mabantayan. Tungod kinaan nato ni, no kita ang nahimong subject ni ini. No matter pa din ni, do not love this world nor the things of this world. No, so mamahimong mamiligrutan o niini nga bahin sa atong kinabuhi igsoon. Kung batunan nato ang dakong pagbati, pagtagad bali, no love. Nagtumbok misyon sa dako nga pagbati, no dako magsuon nga paghatag og dako nga bili, pagtagad sa mga butang ni ini nga kalibutan. Mamahimong di ta kabantay nga ang tulo ka bahin sa atong kinabuhi. Nga gitawag og threefold plan attack of Satan. Mahimong mahitabo nganhi kanato. Una na ni mga kaigsuonan is ang unang fold dinhi mga kaigsuonan may tungod sa temptation, no sa yawa, pag-atake sa yawa mga kaigsuonan. Gayon dinhi nga lust of the flesh, what we desire in the body. No ang mga buta nga unsa natong gitinguha sa atong lawas, no sa atong unod. Lust of the flesh. Ga-mention siya og tinguha sa unod. Okay, desire of the body, lust of the flesh, pangibog, kaulag sa unod. Ikaduha, lust of the eyes, pangibog, kaulag sa mga mata. Ang atong mga mata nimo mani ang bintana sa atong mga kalag. No, sa diya makakita kini sa mga butang na makaiibog, ng mga butang igsoon nga ipakita sa yawa, no mamahimong diha maumol ang tinguha nga dili maayo, no pangandoy tinguha nga biyag na sa limitasyon nga gihatag sa Ginoo, no magisangon sa Ginoo nganhi kanato. So first is lust of the flesh, ang gikaiggan sa atong lawas, sa atong unod mga kaigsuonan. Ikaduha ang mga butang nga gikaiggan sa atong mga mata, okay, no? The lust of the eyes. Then ikatulo is the pride of life, ang mga butang nga atong gipasigarbo tuni ini nga kinabuhi, ang bahandi, ang kwarta, tanan ng mga material na butang, posisyon man igsoon, ang atong ang popularities, no uban pa na atong gipasigarbo, that's pride, garbo mga kaigsuonan. So tulo na kabahin, lust of the flesh, lust of the eyes, and pride of life. Ug sumala sa pulong sa Ginoo, kining tutulo dili iya sa amahan, kundi iya sa kalibutan. So dinhi mao ni ang sagad no nga atakihon sa yawa ang atong makita, no ang ato ang gipangandoy sa atong unod, no ang mga butang nga pwedeng ipasigarbo nato, no ato ang ipasigarbo sa mga tao. So kana mga kaigsuonan, no, so lust of the eyes, lust of the flesh, pride of life, garbo mga kaigsuonan. Pride, garbo, goes before destruction, and haughty, hambog, na espiritu before a fall, pagkahulog. No, matud pa sa panultihon 16-18. No? So dalaygo ng atong buhi nga Dios nga nagapahibalo ni ini nganhi kanato.
sa walay katapusan. So mato ba ni maigsoon nga mao ka na ang threefold attack plan of Satan, no, aron pagpangita og mabiktima, aron biktimahon niya ang atong kinabuhi. So mao ka na igsoon. Then number 1, igsoon nga ang yawa mo atake nganhi kanato. How Satan attacks ang hitabo sa Genesis is by distorting the word of God, no, nga iyang gituis. So ang pagtuis igsoon iya sa yawa, no? Tuison ang kamatuoran, iyahang usbon, no? So iyang gidistort ang kamatuoran. Nagaingon ang Ginoo nga sa adlaw, gaingon ang Dios ngadto kang Adan kang Iba, nga sa adlaw nga mukaon kamo ni ana, mamatay gayud kamo. Kung sa giingon sa yawa, dili kamo mamatay. So iyang gituis, Amen. iyang gituis. So usa na nga paagi sa yawa aron matintal ta, aron madaldal ta, mahaylo ta, igsoon madanita, maganoy ta ngadto sa pagbuhat og sayop tungod sa pagtuis nga himuon sa yawa. No, iyang i-distort, no, iyang i-usbon, no, iyang tuison ang kamatuoran. Kaya unsa ang kamatuoran na sa pulong igsoon, diha rata. Dili nato usbon, dili nato tuison. Amen. Kung gaingon ang pulong sa Ginoo nga kinahanglan magpabautismo ta igsoon. Kung gaingon ang Biblia nga magkinulsol ta igsoon. Yes. So, diha na gyud ta musubay. Magkinabuhi ta nga within the word of God. Dili ta igsoon magkinabuhi outside the word of God. Tungod kay atong kinabuhi, gidisenyo nga mabuhi diha lang sa pulong sa Dios. Amen. Ana mga kigsuonan, maghisguta sa atong espirituhanong kinabuhi diha ra gyud igsuon. Dili gyud ta mo gawas, no, tungod kay mamiligro ang atong kinabuhi. Matintal gyud ta, madaldal gyud ta, mahaylo ta, madanita igsuon sa pagbuhat og dili maayo. Makabayolate gyud ta sa kabubuton sa Ginoo. No? Mo na nga dili nato abusaran, dili nato sayangon ang grasya ug pabor nga gihatag sa Ginoo karon nganhi kanato. Nga kita gihatagan og insaktong pagsabot paminsan igsoon aron tong masabtan ang tiunay nga kabubuton sa Ginoo. Masabtan to ang tinuod nga pabor, grasya sa Ginoo igsoon. Pag kinabuhi ilawom sa grasya ug pabor sa Ginoo. Nga dili nato ma-abuse ang grace sa Ginoo, ang pabor sa Ginoo nga iyang gihatag nganhi kanato. Amen. No, ato ang batunan igsoon ang pagtakod ngadto kaniya. Kung asa tagibutang unsa nga atong kahimtang karon diha sa atong pagkahiusa kaniya, magkinabuhi ta igsoon. Kung maingon siya nga kita iya ng mga anak, magkinabuhi ta nga iyang mga anak. Kung iyang gipareha kita dunay tay relasyon ngadto kaniya, magkinabuhi ta ingon nga dunay relasyon ngadto kaniya. Dili ingon nga dunay relihiyon, kundi dunay relasyon. Kaya dalaygon siya sa walay katapusan. Amen. So niini nga kabuntagon igsoon dinhi una lamang kita taman nga sunod atong ipadayon mga kaigsuonan ang mahitungod sa topic nato nga tentasyon. So sa dili po kita magtapos igsoon, sa makausa salamat kaayo sa inyong pagsunod, paggahin og panahon aron sa pagpamati ni ining programa The Voice of the Lord. Og salamat hangtod sunod ni higayon among lauman ang kalipay namo, kalipay sa tumbuhi nga Dios nga kamo sa padayon sunod ug share sa atong mga videos aron daghan pa mga katawhan ang mamahimong makadawat, no, sa pabor sa Ginoo, makadawat sa dugang sa pagtulunan sa Ginoo aron mapalig-on padayon ang atong pagtuo ngadto kaniya ug padayon nga magbaton og ligong paglaom nga sa iya unyang pagbalik usa kita igsuon nga makauban niya musugat diha sa kapanganuran. So salamat sa pulong sa Ginoo. Radon sa ato ang closing prayer. Gihatag namo kanimo Amahan nga Langitnon ang mga pagpasidungog, Amen, Lord. mga pagpasalamat sa imong langit nun nga kusog nga imong gibutan kanamo nga nagsulti sa imong pulong o sa mga katawhan nga nagtan-aw ni ini nga video. Dalaygon kagayod nga imong gikuptan ang among mga kinabuhi. Yes, sir. Kanila nga namati sa imong pulong ang tibok mensahe sa imong pulong. Amahan nga Langitnon among gilauman. Magpabilin kini sa kasing-kasing sa tanang mga viewers. Amen. Kanila nga nahimo nga imo ng mga alagad Ginoong Dios. Mahimo pagyud silang galamiton sa imong itatanaw sa ilang mga dapit
asa man sila nagpuyo, dili sila mahimong imong mga alagad nga mga compromiser. Apan mahimong mahisama gayod sa imong pagkinabuhi Ginoong Hesus, kay imong gibutan kanamo ang imong balaan nga espiritu. Amen. Kanila nga wala pa relasyon diha kanimo o Dios nga gamhanan. Ang imong buhi nga pulong nga ilang nadunggan karon, among gilauman balaan nga espiritu, adlaw o gabi kini magpabilin sa ilang makasing-kasing Yes. ug magatot kanila ngadto sa total decision nga ang ilang kinatibukang lawas kalago espiritu ilang ihatag dinha kanimo, dawaton kanila Ginoong Hesus nga ilang buhi ug ilang mangluluwas bisan ang imong gisugo ngadto kana sumala sa pulong nga gitudlo sa imong alagad karon, paghinulsol og pagpabautismo, paglikay sa tanang tentasyon, makahimo sila ni og pagbuhat. Yes, Tungod Lord. kay imong kalit-on balaan nga espiritu tuwa sa ilang kinabuhi, kay mo imong saad Ginoong Dios sa tanan nga mituog mitawat kanimo, hatagan nimong kalit-on nga mahimong anak gayod sa Dios. Amen. Dalaygon Yes, ka o Lord. Dios manan sa imong balaan nga presensya, nini nga dapit nga among gipunduhan o sa mga dapit sa mga katawhan nga mati sa imong pulong. Yes. Gisinati nila ang imong balaan nga presensya, balaan nga espiritu nga among magtutudlog magtatambag sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Amen.